Pharmacy diya sa may merkado ning atong syudad sa Tanhay. Sa atong detalyes natong balitang lokal, gibutyag ni Kapitan Cristito Tito Radan sa barangay Ubugon sakop ning syudad sa Tanhay ngang iyang barangay ang anaa lang gyapon sa kalinaw ug hapsay sukad siya nga milingkod isip amahan sa mao nga barangay. Matod pa ni Kapitan Radan sa panahon sa kagabion, siya mismo mudalikyat sa iyang barangay aron mausab mamonitor ang iyang mga tanod o kini maubanan siya sa pagrobing sa mga purok sa akop sa iyahang barangay. Aniya pamahayag ni Kapitan Cristito Tito Radan sa Ubugon. Peace and order diri sa itong barangay. Sa peace and order noon, sa ako yung pagkakapitan diri, wala man yun ay samok diri. So ako yung ipa-implementar ng kanang malinaw na yung akong barangay. Mo yun akong gipaning kamutan kay sayod mo yung katawhan diri sa akong barangay nga matingala gani sila nga si kapitan ko no. Alauna alas 2 na aning barangay gapundo kay alas 2 kay on ko ari ko diri mo ari sa standby sa barangay hol nato unya diyon mga tao pud nga tanod usay masakpa na natulog ang usa gamata mao man akong gikuanggon nga matulog ang usa mupaway ang rotation ra sila parang dili makuan ba so ang responde mo nang wala di problema dayong mulibot ra pud ko sa mga purok-purok magpakuyog ko sa kabuktanod mo na akong libuton usay pod na joy tao pud may balag nato makakita og flashlight makakita nga padulong ta manalagan di pud ta kailapod og kinsa na sila pero ako yung paningkamutan ng barangay nga malinaw yun ning mga lumulupyo sa barangay. Si Barangay Ubugon Captain Cristito Tito Radan eksklusibong nahinabi. Samtang sa laing bahin, dakong pasalamat ni Assistant Provincial Health Officer Dr. Lilan Bustamante Istasyon tungod sa nakita ni 2nd District Representative Manuel Chiquiting Sagarbarria sa trabaho niya ilabi na sa gyatubang nga pandemya sa probinsya. Matud pa ni istasyon nga dili niya mahimo ang tanan ug wala ang iyang staff ug ang pagsalig usab ni Provincial Governor Ruel Ragay Digamo ug labaw sa tanan ang miyembro usab sa Provincial Interagency Task Force kinsa nagsalig sab kaniya. Dugang pa niya dako usab diyang pasalamat sa mga katawhan kinsa misanong sa mga health protocols nga gipalagda o gilagda sa gobyerno atong paminaw ng iyang pamahayag. And of course, the trust and confidence of the provincial governor, Governor Digamo, sa iyahang paghatag og trust na ko and all the Negros Oriental IITF, Congressman Chiquiting Sagabarria, daghang kayong salamat nga nakita dahil nimo ang among trabaho. And this is not only for me, no, sa akong nangiyong ganina, also, even though na mga political victory nga atong mga leaders, but when we talk about COVID, everybody will sit down and nagkahiusa gud sila on how to contain our COVID cases in Negros Oriental. So, daghang kayong salamat and dili lang mga mayors, especially the frontliners, and also the barangay captain, the BHW, all health workers in the province nga kami tanan nagkasinabot nga dili gid mo spread ang atoang COVID cases sa Negros Oriental. And also to all the people of Negros Oriental nga kamo pod no nga nagtabang pod mo namo nga mag-practice sa health protocol nga gilatad sa atong gobyerno. Si Provincial Assistant Health Officer Dr. Lilan Bustamante Istasyon. Laing lokal nga balita tungod kay aprobano sa sangguniang panlalawigan ang PANO Ordinance nga dako kinig abag sa katawan kinsa malandig sa balay tambalanan ilabi na sa provincial hospital. Si board member Islao Alviola miklaro nga ang PANO programo kini ang provincial insurance nga dunay upat ka klase nga membro una ang LGUs, kaduha ang informal sector kadtong mga indigent ug ang ikatulo mo ang individual being member kadtong nga ganahan nga mo-avail sa PANO program. Dugang pa ni board member Islao Alviola nga dako kini siya nga makatabang ilabi na sa mga hospital bisan kung ikaw membro na sa PhilHealth makaabil gyapon. Ani ang pamahayag ni board member Islao Alviola. I was able to talk to Dr. Martinez who is the Chief Executive Officer na mga walk-in because tulo ni siya kaklase nga mga mga membro sa PANO. One, ang sa mga NGOs, the provincial government and the different municipalities and cities. Second is the informal sector, marginalized indigents. Then we have also the
individual PA member. Kung kinsay gusto magpamembro, maka-avail siya sa mga benepisyo. Kaya ang konsepto sa PHENO program is that initially when you will be admitted, it will be PhilHealth who will take good care of you, will address your financial needs. Once the kanamo ko niyang PhilHealth nang po ni packaging. So once nga ma-consume na nimo ang imong PhilHealth subsidy or benefits, PINO will come in, will cater the remaining balance of the bill of the hospital. The Second District Board Member Islao Alviola eksklusibong nahinabi. Napakaroon sa unang pagbasa ang propose ni Negros Oriental Board Member Peter Paul Renasha sa ikatulong distrito nga ana apasawanan sa Hunta Provincial ang paglibre sa LSI nga kabus. Matod pa ni Board Member Renasha nga kun mahimo ilibre ang mga LSI nga indigent. Kun makaya sa LSI, mo'y mubayad kun kana makaya sa LSI. Aniya ang pamahayag. So, una, no, ato bitong i-discuss ay ITF, ang LSI, nung atong tanaw katugong mga indigent, libre to sila. Pero if makayad lang sa LSI, ang LSI mo'y mubayad. So, makaya sa LSI. Katong ROF, no, nung tanag buta sa provincial ITF, kaningon sila, basta kay ROF ka, returning overseas Filipinos, nang nga ang imong testing should be shouldered by the province. So ang logic behind ana is that kaning ato mga ROF, they are the present mga heroes nato and they have been paying much taxes to the government. So ang ROF libre, ang LSI nga indigent libre. Ang atong provincial frontliners na kinahanglan testing libre, no, pero katong mga tawo nga mo pa test at PCR testing because of employment and travel, ilan na i-shoulder on their own. Si Board Member Peter Paul Renasha sa katulong distrito. Tungod sa hinay na pag-abli sa mga local tourism jumpstart sa lalawigan sa Negros Oriental, kinumduman nga unang giablihan mao ang lungsod sa Dawin, lungsod sa San Jose, ug ning bag-uhay lang mao ang lungsod sa Pamplona. Tungod niini ang Vice Gobernador nga si Negros Oriental Vice Governor Edward Mark Macias ang miduyog kini sa local tourism jumpstart nga gipahigayon bag-uhay pa lang. Si Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo mibutyag bisan ang iyang Vice Governor kaniadto naglantugi sa pamulitika apan sa pagpalambo naghiusa sila. Atong paminawan ang pamahayag. Governor, mga may saksi sa ato ang job start. Yeah, manay akong giingon nga nag-away mi sa politika pero sa paghatod sa mga mayong serbisyo pinaagi sa atong mga para sa atong mga katawhan magkayusa ta. And I'm happy that the Vice Governor is always with me during the jump start. In fact, nadihapad gani ato si Board Member Lim. Nga nakita yun nila how transparent we are in dealing with our works diya sa ato ang Kapitolyo. So mao na nga kami ni Vice Governor Macias nagkasabot nga magtinabangay aron mapalambog ginato ang atong probinsya. O kadto pamahayag ni Governor Digamo.